Uy, parang dato sa kamigo. Ito no. Kisa kay kinita niya dira atong aton. Tara, pagdali dira unsa ka? Kuat gud kay. Kaya pag kaya nimo. Ato no ko diri. Uy, migo nagaw sa mga diri. Uy, Migo! Ugay ang tawag kita-kita, Migo. Eh, nagaw sa mga ngari nga. Ah, lantaw-lantaw sa mga kuan, picturean ako sa paligiran ba. Ha, kapaligiran bisag kadtong mga chicks nga nasa. Asa? Ah, chicks sa atbang. Grabe sa ng chicks. Unsa English ani? Ah, chicks. Wa sakto. Nya kani usa. Ah, chicks good gihapon. Ah, chicks. Unsa ni? Chicks. Chicks. Ten chicks. Mga ubob gyud gihapon mo tud karon. Nga na kani chicks. Oh. Kani usa chibin. Ah, ikaw bugo. Klaro anang chicks ning duha. Ah, ako pa hinuoy na bugo aning panghitabua. Kani usa chicks, kani chibin. Ani kani na lang, kani na lang. Kung ang tao maglakaw, usa may una. Ikaw. Kasabot pa lang kag ako Ah, istorya. wa gid ka kasabot. Ikaw, kasabot ka. Dughon. Ah, di, sayop gyapon, sayop, sayop. Ikaw, migo. Okay. Bas imo pa lang i pa, kuan akong tubag. Ah, wa gid. Imo ikalat akong tubag. Wa, wa gid ka kasabot. Unsa, unsa, unsa? Tiil! Tiil. Tiil lagi. Yabag na. Oh. Tiil pa yun noon. O sa man maguna. Oh. Oh. What if ang kuan, ang naglakaw sabak di tiya? Gago. Tiya. Pagtarong ko istorya gud. Oh, tarong. Wa man ka nag-ihong gunina nga sabak. Unsa man nga. Okay. Logic man na, amigo. Oh, ko pa ni pero di ka mapikot tagaan taga chicks. Oh. Asa man na? Oh, sa atbang oh. Taga. Pamit ira, pamit ira. Tawar amigo. Ah, grabe. Tigwa pa gyud. oh. Rabay ato ang tunbay. Tara, chicks. oh. Ay, waya bay oh. Kaila rin chicks. Piti gid rubay. Hi, chicks. Hi. Lagot sa man mo diri. Miga. Igla-ilaw ang tao ninyo, miga ba? Makigila-ila mo. Oo, man inyo yabon. Kumain niya pod. Ah, nasa ni maayong intensyon ako ang amigo ninyo? Sige, birahi, amigo! Birahi! Kung ako mo pilion, ikaw ang bugtong itik nga nagkapakapas ang dughan. Naunsa ka gira? Nanguyab karon ng wakwak. Ang grabe sad ninyo sa akong migo eh. Sabi makaistorya nila ng wakwak. Oy, sige migo, usa pa, usa pa. Sige, sige, sige. Okay ra bang wakwak basta ikaw ako wakwakon. Lilipat tayo sa kalawakan. Iiwan na natin na Okay ra kay mo may wakwakon basta di lang minimum angkon. Batang pasaway at lahat sasabay. Ay, ay, kaminos gyud sila maayo nimo migo. Lapo, Bida, minos. bida. Usa usa pa daw, usa pa daw. Hey, birahi, unay. Sige. Larga. Kasabot ka miga. Bisag hilani ko kagamay. Dako kay ako paghigugma nimo. Oh. Ikaw kog mo. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Tayo na lang dalawa. Tayo naman talaga. Ay, dahil mo naggikan kami sa kanila. Biray sa biray, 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 biray. Abi nimo kumusod na kay ka ng gugma-gugma siguraduhang tuloy ka. Bay, mo gyud to gamay bay. Legit tumigo? Legit oy. Ay, luya, grabe sa ninyo manulti. eh. Nagtami man ta. Grabe sa ninyo. Oy, tara migo. So what's up mga kabisda? So karon din adlaw mag-shoutout mi sa mga nag-comment sa Facebook o sa YouTube. Nga sa mga nag-private message, mag-shoutout mi ninyo guys. So shout out dahil ko ni Vince Kyle Sigovia, ni Jerome Ayog, ni Joshua Papalero, ni Jane Frisco, ug ni Ralph Rial. Shoutout sa ko ni Jericho Silvano ug ni Justin Custodio Polistico ug sa BTH TV. Shoutout sa ko ni Patrick Adolfo ug ni Dean Ryan Katz. Shout out sa day ko ni James Martin Moral. Ya. Shout out ni Jeannie Lambuhon nya ni Apple Jane Salaguste. Nya, syempre, special shout out sa akong mother na si Juan Lilibet Gabon. Nya sa akong papa sa day. Hindi na mawa. Siko Gabon, number one supporter na. Oh, nya. Kuan sad kining special shout out sad sa akong mama Rosita ug ni Papa Oroy. So guys, salamat sa day sa fully support sa amuang kuan YouTube channel ug sa among Facebook page nya. So guys, i-update lang ta mo 1K Followers na. followers na eh, ang atong kuan, ang atong Facebook page. So, salamat kay ninyo. Salamat kay ninyo nya kay mo support sa among kuan, sa among YouTube, sa among Facebook. Uban na sa among journey. So guys, ay sa mo pagkalimot sa pag-subscribe, Sa pag-comment sa pag-share, ug sa pag-like. ug sa pag-click sa notification bell para update mo permi sa among mga latest vlog kay karon ting klase na syempre magkatapok na sad mi. So permi namin makashoot ana guys. So atang-atangin lang ninyo ang among mga latest video kay dikit mo kung lang tumanaw ani nga naong. So, mao ra to guys. Salamat. Salamat sa tanan. Bye-bye guys. Parang datong sa kami ko. Ay, katawa ma-record. Hey. Ah, nasa di mayo intensyon ako ang migo ninyo. Hmm? Gibirahi migo. Birahi. Ako mo piliun. Yay, nakaminus gyud sila nimo migo. Dai, usa pa daw, isa usa pa, usa pa. Ah, sige, birahi, birahi. Sige, unat, unat. Sige. Sabot kami ka? Na. Oh, hey.